Hello mga ka-games, palihog ug follow ani na page ug like, share. Yan ako i-shoutout diri sa among followers Rone Kumpra og Butitong Katarina ug sa atong usa ka vlogger sa Puliana Kuwang Vlogs. Shoutout. Tara ato na sugdan. Let's go. Dong, yun nang guna kada dong. Sir, na suki ang bugas ng mga mapangita ro sa kwan, sir. Pila day mo adlaw dong? Sinto suki din sana gihangyo pag yan, sinto 50 na lang. Susluyan mo dong. Tapos kaya nang tukod sa pamilya ay nga wala tay karong pangita ba. Unang tambag na po sa inyo, sir. Eskwela gyud mo karong. Okay. Mag-ani ra gyapon na mo ana okon. Tanawa naminyo ko. Kung eskwela tarong. Nawa. Wa no ko nag-ani nagguna ko. Wa ko nag-ani. Kahit siya ang kinabuhi na ko, sir. Nya kanus amang kaorasa, unsa mga orasa mo munda nga na dong? Kasap ini ning adlaw ang adto ning adlaw dito, sir. Kanang adlaw. Kasap yun na dito. Ako usa pa ko mundang. Kanang kilom-kilom na, sir, ba kanang di na makita hasta building. Nya ganihar ka diri dong. Terus ganihar gid ko plus 4 pas kadlawon. Sus. Wag pamahaw dong. Ay, namahaw ko oy. Kada mahaw ka dong. Oh, balanghoy ang taon. Agoy kaluoy ang taon dong. Oh, mong itaon balanghoy wa ni bugas. Oy kaya ay. Nya more day mo paning kamot dong, guna. Maori gini gad. Oy anak kulo ka buok. Dagko ra dong. Ha? Dagko na mga anak. Kuan, ang kanamangwangan kay size Nya ang kiduha. 5 nya ang ikatulo kay wala kay tay tuig. Uy, Unong pakabuwan. grabe yung pagpinaspasay gudang. Lagi kung saan man nga mangita man pud atong misis. Nangita og. Mangita man pud Nya unsa may trabaho si imong misis dong? housewife para gyud itaw. Housewife unta kaluoy. Oh, bantay sa mga bata. Mao gyud na gyud. Pag ilain nga no tambag sa inyo ha mitras aduna pay kinabuhi. Laban lang gyud. Eskwela. Unsa may katambag mo sa tong followers diri mga bata pa? Dong. Eskwela mo tinarong mitras sa pamoy suporta sa inyo ang ginikanan ng eskwela kay inyong binuangan inyong kaugalingon. Bugoy na aron ng bugoy. Isabi na nas pag-eskwela. Nya Binuangan yung kaugalingon. Kamo rin ako mag-ani anak tanawa ko. Wa ko nag-ani, nagguna ko. Ako'y gani. grabe yung pagkasidling gid dong no? Muna. Nampay, mo suporta sa inyo hala eskwela mo. Ay mo pasagad sa inyong kaugalingon. Ikaw daw garo ka kapaday eskwela daw. Lagay ka ng result po na kung mamagpapa ba na magdaro rin taon sa uma. Ako po nga bugoy po nani lang dito. Nya na yung pa eskwela si imong dong, mo eskwela kag tarong dong. Ay may eskwela ako ay pero all hair man ang panahon doon. Agoy olhe na puday dong. All hair gid ang panahon gat. Uy, kaluoy yung tao no. Wala tay panahon anak. Masig nakiginahan iko andre, masig nakiginahan pa sponsor sa imuha. Sponsor. Nanay ko magpa-sponsor og sports car, Honda Civic o cellphone and what else. Pag-aag na akong ginamadaw. Ay So mga guys, maura to balihog lang og like and follow sa among Facebook page og sa among YouTube channel, and God bless and bye.